and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Mahal, dako nga ko pagtuong nga dadun kag balik sa demonyo mong amahan sa Manila. Ug wa ko'y mahimo kay ginapos ang akong mga kamot. Ganong nagpadaog ka man sa imong kahuyang. Mahimong dili na ta magkita. Magkita paghihapon ta, mahal. Niya ka na sa teritoryo sa imong amahan. Mauray akong tuyo nga buhian mo niya. Ikaw, Traidor ang imong amahan. Nahibaw ka ni Ana Hazel. Mahimo ba, Nay? Niining higayuna. Kinilang higayuna. Atagi ko ninyo sa inyong pagsalig nga matuman ko ang akong plano. Nga buhian mo sa demonyo kong amahan. O inyo gihapon kong ikauban. unsaon? Mahal, atagi ko sa imong pagsalig. Nahibaw ka biya good man. Kung unsa ti ka kamahal. Nahibaw ko. Ug mao na hinungdan nga nung ni ako. Hapit na mapupos ang gihatag niyang minutes na to. Kinahanglan nga inyo kong padunggon nga wa mo mahadlok sa akong pag-atubang sa demonyo. Aron makabaton sa kong kaisog. Mahal, sige na. Padungga ko nga. Wa ka masugod ako. Ug andam na kong atubang sa demonyo. Sige na. Mahal. Ikaw may importante na ko. Alamaw na ko, mahal. Pero dili ko masugot nga pasagdan ko ikaw ngayon o yanuhon lang sa pagbugal-bugal sa demonyo. Isaan og ipanumpa ko. Kita pagyapoy mag-uban, mahal. Kauban sa atong inahan. Mahal ka kayo na ako. Tapi, Ako nagbuhaton, mahal. kung mahuman na nito, magpakasal na doon. Ako sa nang ginamgo, mahal. Time is up! Marika! Hey! Kita na sa'yo magsulti! Ayaw lang panggunit! Yataga ang tanamog higayon! Imo silang gibinuangan sa pagdakop aron mo gawas ko? Niya naman ko! Buhiin na sila! Sa ingon lang ni anak kasayon! Sayon mo ra silang nailad! Busa, sa ingon lang sa niya na kasayon ang gusto ko mahitabo. Magsulti na ta! Buhian mo sila o dili! Nag-uban na silang tulo sa bay asyenda. Wa ka ba'y mahimo, Atty. Gomez? Wa gyud ko makabantay sa pag-ikyas ni Hazel. Kinahanglang maluwas sila, Atty. Mawad alog bili ang atong kahago ning kalakiha. Ibuhat ko na ang tanan, Sir Dean. Gani, doon ako'y gipaabot nga tawag. Aron nga, paghatag o katumanan sa ato mga pangandoy. Wa ba'y makabugong sa kamangtas ron ni Senyor Emilio? Way nahimo ang atong kapulisan dinhi? Sir Dean, naunahan nga atong kapulisan. Pero, may muabot aron muputol sa sungay ni ano demonyo. Kanus pa man, Atty. Sir Dean, ako na ito bago na tawag. Mahimog, mauna niya ang akong gipaabot. Ibuhian ko na ang mga bihag. Ituman ko na ang imong gusto. Marika! Dili mo ni anak kasayon. Ituman ko na ang imong kondisyon. Ibuhian ko na ang mga saop. Gantod na ang iyang inahan. Nganong muli kay kamanako? Mangurog pa ang akong kaunuran nga magunahon na sa buhaton mo nga rin ako. Dito sa States, why manghilabot na to? Why nakaila na to? Kaluod gid nimo, baboy! May mong karon ka lang magkasulti ni Ana Hazel. Pero sa higayon, nga matilawan mo ang katamis sa akong gugma. Tamis kong mahigugma. Mahanad ka na! Magpangita ka na ako! Luod ka! Okay. Tawagon ako ang akong sekretary aron palog tiket alang ka natong duha. Unya, inigabot na to sa Manila. Mularga rin kita paingon sa abroad.
kana kung muuban ko nimo. Kinahanglang muuban ka gyud nako. Musugot ka man o sa dili. Mag-uban kitang duha sa Amerika. Ilang, daghan kayong salamat nga gibuhian mo. Mao padre, pero si Hazel sad, mao'y nahibilin. Kaluoy ni Hazel. Milan, so diri sa kumbento. Akong at ka ng paggawa sa kong mahal, Dre. Tingalig dakpon mo balik. Traidor baya si Senyor Emilio. Ako na gid siyang mapatay, Dre. Kung doon ay daotang mahitabo sa kong mahal. Nag-ilang! Milan! Salamat kay gibuhian mo! Ay, pagdool ka rin. Milan! Traidor ka. Ikaw mo'y nagtudlo ni Senyor Emilio hain ko magtago. Milan! Ayaw na lang pamaka ka rin. Pila kahigayon nga nasakpan ka nako na nagmagsigig li dinhi sa kumbento. Pasaylo ako ninyo. Pero sabta ko ninyo. Nahimutang sad sa makuyaw nga kahimtang ang akong mga ginikanan o mga igsuon. Kung dili ko tumanon ang gusto ni Senyor Emilio. Gibuhian mi tungod sa kong mahal. Ug kauban ron sa kong mahal ang demonyo. Nahibaw ka ba ka rin nga nung milaya si Hazel? Ha? Gusto lang mo niyang iamong. Dili na tinuod. Karen, gustong pasipadaan sa imong Senyor Emilio ang kaugalingon niyang anak. Unsa? Mao ni tinuod. Ingon ni anak ka demonyo ang gilabanan mong agawon. Milan sabtasad ko. Maamo nga ako mga ginikanan og mga igsuon kung dili ko tumanon si Senyor Emilio sa iyang gusto. Gusto na! Gusto na, Karen! Mao na hinungdan nga nung dili ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Tungod kay daw ka! Ang imurang kaugalingong interes ang importante mo. Dili na tinuod. Gusto na! Gusto na! Pagbantay mo, unsang klasiha sa sakyanan ang nagpaingon nganhi. Yes! Ngano, attorney? Dali, Sir Din. Miabot nga akong gipaabot. Dili kay usara. Duha gyud. Unsay buot mo ipasabot, attorney? May balik ba ko din eh. Arong pagpahibaw ni mo nga, gibuhian na sila si Milan o ang iyang inahan. Pero, nahibilin si Hazel. Dali na, Sir Din. Atong saksihan ang pag-abot sa kong giingon nimo nga akong gipaabot. Ang duha pa gyud. Miabot na yun ang atong gipaabot, son. Yes. Yes pa. Og, mao na atong atoon. Ilabir gyud kay gibuhian si Milan. Pinaagi ni Hazel. Nahigugma gyud ay si Hazel ni Milan. Wala masayod si Hazel. Unsa kay batiun ni Hazel? Kung masayod, bahin sa matuod nga pagkatao ni Milan. Dali na ko mo. Nadungog mo na ang gisulti ko sa akong sekretary. Kinahanglan karon na tamularga. Kaya nagpaabot ka na to ang atong ticket paingon sa Amerika. Mauban ko nimo. Pero pasagdi ko din sa akong kwarto. Gituman ko na ang imong gipangayong kondisyon. Ngabuhian ang saop o ang inahanin eh. Gibugti ko nga kung kinabuhian lang sa ilang kaluwasan. Kay mahal ko kaayo ang giingon mong sao. Bisag unsaon panimos pagpanalipod, saop lang gihapon siya. Pobre pas ilaga! Palabihon ko pang makiguban sa gipakasama mong ilaga kaysa makiguban ko sa usa ka demonyo. Oh! Bisag unsa pa'y imong isulti, wa ka may mahimo. Niya ka na uban ka na ako. Buhaton ko gyud ang wa madayon dito sa Manila. Kimalas ka lang, may nakauna na nimo. Unsa? Nahatag ko na kang Milan ang akong kaputli. Di na tinuod! Mao na tinuod! Busa dili na mahitabo nga tugtan ka pa nako. Aron isagol mo ang imong kahugaw sa gitisok nga gugma ni Milan. Dili ko makatugot! Ha? Nagtuog kang dili ko musukol nimo? Mamatay una ko. Una mo makuha sa dakong kasayon ang imong kaluog. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!